Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag or mao ni ang iyang martyrdom. Gipriso ni siya ni Herodes o niya gipaputlas liog dito sulod sa or punggutas ulo dito sulod sa bilangguan. Ang edad ani ni John atong mabana-bana nga mga 30 anyos. Kay pagkamatay niya, mao man sad ang paghimo sa active ministry ni Jesus. Dol-dol ra ba? So, mga 30 or 31 anyos si Juan aning panahona. Napakita dinhi nga kini diayng atong pagtuo kun atong saksihan hangtod gyud sa kamatayon. Busay ampo nato nga kitang mga magtotoo sa tibuok kalibutan andam unta tang muhalad sa atong kinabuhi alang sa pagsaksi sa atong pagtuo nga Katoliko ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsaksi pinaagi sa ilang paghatag dinhi sa ilang mga financial nga tabang pagpamalit og slots nato nga unta hatagan sila kalig-on, kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag mahimong mag-uuna sa imong anak nga natawo ug namatay itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran ug katarungan sa ingon maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa niini, inig atubang mo kaniya. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo
kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ug balingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Timayaon ikaw, o Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop
nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias, nahitabo kadto sa sumad sa adlaw natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og dangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang panumpa at tumangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Herodes nanalipod ni Juan nga magbubunyag aron dili mapatay ni Herodias. Pero sa katapusan napatay ra gyud si Herodes. Nahibaw mo nganong nawagtang ang kusog ni Herodes sa pagpanalipod ni Juan batok sa kanang pangandoy ni Herodias nga patio niya Juan, ngano mang namuramag nabuntog ang depensa ni Herodes ngadto ni Juan. Unsa may rason? Niila man ta siya ni Juan nga balaan ug maayo nga tao. Muna iyang gidepensahan. Ganahan siyang maminaw sa mga pulong ni Juan, pero wa gid siya kapiog. Napatay gid niya Juan tungod ni Herodias. Murabag napildi siyang Herodias. Baw mo ngano? Wa mo kay baw?
Mao ni ang resulta kung kita makasala unya atong panalipdan ang atong sala. Kay si Herodes manggod na nalipod sa iyang sala, ni justify siya sa iyang sala. Unsa mang salaa? Adultery. Ang asawa sa iyang igsuon nga si Herodias, iya sang gipangasawa. Mura bago gato ng tanawon sa atong katoliko nga sitwasyon, mura bag ang bayaw ni unay og kabit sa asawa siyang igsuon. Ganahan mo ana? Unsa may itawag ninyo sa inyong igsuon? Duha ka buk imo igsuong laki, ang usa na minyo, nya gikabit sa daring usa. Nya minyo ra basad? Una gasigig sulti si Juan nga di na maayo. Ang nahitabo kay gidepinsaan man ni Herodes o ni Herodias ang ilang sala. Niabot yung panahon nga ang balaan nga tao nga nagsigig sulti batok na ining maong sala, ilag yung gipatay. Nya unsa man ay resulta din sa atong application sa atong kinabuhi, basta mo dipinsa ganita sa atong sala, bisag unsang salaa, moabot yung panahon nga duna kay mapatay nga buutan nga tao. Lingi ay mong tupad, yung napila na imong gipatay. Napila na kabuk imong gipatay ba nga buotang tao. Prago na nang mamakaka. Nya dunay taong buotan nga magsigig ingon nimo isulti ng imong kuanoy gibuhat kay ngilad man ang mamakaka. Unsa may imong buhaton? Imo siyang og sa ari ka sa og imo nang friend sa cellphone i-block. Oh, patay na. Or unsa na yang tawagan na? I-unfriend. Oh, patay na. Or di na nimo tagdon, buang-buang man kaday ka, ako mo nimong pakasadon. Wa na. Imo na sa siyang gipatay, either physically or spiritually. Kada bang di na nimo tagdon, ako mo nimong pakasadon, ako pa yun. Pranang mo ingon, panalitan na akaroy bana, nangabit, niya ingnon ka sa imong amiga, nga buutan kayo, dahil di man yun na maayo nga imong buwagan, imong bana, dawata lang gunagod, kay saylo lang ba, kay mo biya na isugos, ginoy, magsigig isag sulti ana, niya galagot na yun ka sa imong bana, kay nangabit lagi, di na nimo patyo nang naang tawhana. Oy, di na ka muduol anak niya, di na ka makigstorya, di na ka makigkuyog-kuyog, ay mo nang gipatay. Unya kung mamugos gid siya, mayon siya, sige ron, patyon tagi ka muanga ka. Syunala ka sa akong kahimtang da. Ana, kay imo namang gidipinsahan ang imong sala. Mapatay gid nato ang mga buutan. No gina siya. Pero kung muangkon tas atong sala, magpaubos ta or maningkamot ta pagpatay sa atong sala, unsa may resulta? Maparihas sad ta ni John the Baptist. Unsa may iyang kinaiya? Andam magpakamatay para sa makasasala. No, moy irony ba? Kung patyo na to atong sala, andam tang magpakamatay para sa makasasala. Pero dipinsihan na to atong sala, andam tang mupatay sa mga buutan. Ni kaduhang lingi sa imong tupad na unsa may imong gustong patyon, ang buutan o imong sala. Sige. Unsa maroy imong patyonon ba karong orasa, karong adlaw, unsa kay imong patyonon, ang sala o ang makasasala? Bantay kanang mga ginikanan nga magsigig panglatos sa mga anak, imo naman ang gipatay ang ilang kalipay. Tungod lang kay nagsigig dagandagan nya ambak-ambak nya imong badlongon honong na ha, sigig yung dagandagan, adugay imo yung makusian. Kanang ilang gibuhat nga dagandagan, ambak-ambak, sala day na dili. Di na sala kalipay manggunagod. Kadaghan din nga sigig organize og fun run. Fun run ba? Dagan. Dagko magay nagbayad. Wa malagi na nimo badlonga.
nagan man na hasol pa kay karsada, i-close pa gani ang karsada, haron lang yun managan sila. Nya nanoy imong anak nga dagandagan des inyong hawanan, imo na nung gilatos. Nya kadang singgit-singgit, kadaghan diyang disco kusgon pa bagay bum kanagan ning video okay, syagit-syagit magina mga yabag pa kay tingog ang uban. Nya kusgon lang yung kanta kay aron dako og score. Wa malagi na badlunga. Nya imong anak noon nga lipay kayo sige syagit imo na nung gihapak ang baba. Gipatay nimo ngano man gidipansahan nimo ang imong sala. Unsa man ang imong sala? Garbo, ako'y masunod, ako'y masunod. Nganong gisupak ko nimo, gibadlong na biya ka, giingnan tan biya ka buanga ka. Ana day ka no. Wow, day na imo. Garbo. Nya dipinsahe, patay ginang anak nimo. Patay ang iyang kalipay. Patay ang iyang pagtahod nimo. Mo na kana mga anak nga linatos, dinagmalan sa mga ginikanan, binunog, maglagot nas ginikanan. Tanawa ini kadagko kusog kay namo tubag-tubag. Tutok mamuna ko. Pangutan na imong tupad na di ka mo tubag-tubag sa imong mama o imong papa. Pangutan na. Labi na gid ini kadagko na, mo tubag na. Patyon sa nang ginikanan. Kalabi nagmamasakito ng ginikanan, niya taas kay sugar, niya ang gasto ang anak na kay mao nay nagtrabaho, niya moingon ding anak ay pag-inom anang soft drinks maha ay pagkaon anang pan. Pag uli moingon dayon ang imong kaubas balay, uy kana imong mama perting kaos pan dito. Imo na sang kasaban, ikaw mo ba? Unsa man ka? Gahi ba nimong uy? Mura ra ba yung ikay mo gasto anang imong ko? Nyang pa-hospital na sa kaon sa may tabo na ko. Yaw-yawa na sa nimo. Katong imong ipangyaw-yaw sa una nga kagahi ba nimo uy? Kabadlungon ba nimo? Mao sa nay word nga gamiton sa imong anak. Kabadlungon ba nimo mo? Kagahi ba nimo ko? Kahit yung imos-mos ninyong duha. Pinatyanay na ta. Pinatyanay kay magdipinsa tas atong sala. Pero kung atong patio ng atong sala kanang garbo, kanang kaulag, kaning kang Herodes kaulag man kanang pagpamakak, andam tang magpakamatay para sa mga makasasala. Muna si Juan nga magbubunyag, kalma ra kay siya. Wa gyud reklamo, way nasuwat diri nga nakigbugno si Juan didto sa birdogo nga muputol siyang liog or nireklamo siya. Wa gitaon ra niya iyang putol na yun. Katulong lingi si mong tupad na sugot ka maliwat kang Juan. Okay ra nimo mapariha kang Juan. Panalitan daghan ba sad karon nga gipamutlas liog pero musugot ra. Kana bang defamation? Kana bang dauton ka? Kana bang kita bugal-bugalan? Dili respetuhon. Mura na beta nagiputlas liog. Kana bang wala na kay naong para nila. Ang imong naong, ang imong image, ilan nang gipatay. Lago na ng mga ugangan, sigihag libak ang ilang umagad, sigihag daot, butang-butangan, pagsulti nga, huy, tapulan kay tanan, huy, hugawan kay tanan. Nya og laki sa, gadako lang kaon ang buang-buang. Murag yung baboy mo kaon. Libak-libakon ba ni ara nagsalig namo ambot lang iyang sweldo gihatag man ang atong anak sus kadako gyud kaon libak-libakon ba sa ato pagiputlan na kagliog ang kuyog ang pari mingon sus sige pamaligyag slat sus sige lang nabaligyag slat hingwarta kay estanan nasi daghan nang nagkuan din nagputol sa kong liog pero okay ra gyud. Malipay ra gid tagputlan tas liog basta naghigugmaay lang gid ta kanunay or nahigugma ta kanunay. Pasabot usbon ako maliwat unta ta ni Juan nga gipatay niya ang iyang sala ug naningkamot siya pagtudlo nga mawagtang ang mga sala sa mga tao kay siya man ang naguna ni Hesus nagandam sa dalan. Matod pa ni Juan nga magbubunyag, andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo. Biyai ang inyong mga sala. So ang gipatay gid ni Juan mao ang sala. Mo nang gasigi sa siyag sulti ni Herodes ug ni Herodias, sala ng inyong gibuhat. Kani si Salome
kaning dalagita nga anak ni Herodias, angan ani niya sa tradisyon Salome. Anak ni siya sa kadtong igsuo ni Herodes, bali nahog ni stepdaughter ni Herodes. Kanirong gihisgutan nga Herodes dire. Anak ni siya. Nya naay mga duda-duda kaning pag-ingong Herodes, ihatag nako nimo bisag unsa, bisag katunga pas akong gingharian. Naghuna-huna na sa si Herodes nga iya na sang asawahon ang dalagita. Kay gwapa man. Ang iyang pag-umangkon ba? Iyang asawahon. Oh. Kuan lang na kanang mga kuan lang na ba? Lantaw-lantaw. Kay ngano man, eventually kini si akong gibasa sa Google, kini si Salome napangasawa ni sa lain na sang igsuo ni Herodes, iyang uyuan. Nya wa sila ka anak, namatay ang iyang bana nga iyang uyuan, napangasawa na pod siya sa iyang igagaw igtagsa usas mga anak sa mga igsuo ni Herodes. Og dito siya nakaanak og 3 ka buok. So anak ra gid ni sila, pamilyahay ba? Moto si Salome natagaan gyud og award kay porting ibuga ni Herodes ngadto sa iyang last ba kanang kaulag ba? Kaulag. Nang ay mo kumpiyansa. Daghan nga matay anang kaulag, di ba? Way giila na pare, mga kings, mga queens, daghan kay nga matay ana tungod anang kaulag. Ambot ang mga madre og apil ba na sila, pero na apil sa tingan ay mga buangon sa nang ubang mad parehara man may ana. Mao na challenge kini nato. Unsa may challenge? Patyo na to atong sala, bahala nag maghilak ta. Usahay maunay na tong patay ang atong kaugalingon tungod sa pagpatay nato sa sala. Nang litan ko, pare, na mag-text, Father, I love you. Ana, niya giganahan sa ko sa nag-text na kog I love you. Kung sa may akong i-reply, I love you to. Depende. O akong ubanan ang akong kaulag, may mo ko, I love you to. Asa man ta magkita. O, ana. Pero ako ganing patyo ng akong sala, may nga radyo ko niya, iampo lang na sa Ginoo, God bless. Niya, iguman, hilak na ko, ano guna ni Lord? Ay, kasayang, mauna magita ni. O, di ba? Di akong gipatay ang akong kaugalingon. Wa na ko sunda, murag akong gipatay o gunay. Mas mayo pag atong patyo na atong kaugalingong mga gana kaysa patyo nato ang mga buotang tao. Panalitag ako ginang tumanon niya makitaan ko sa usa sa kaning mga lectors dinhi nga mga buotan ra ba kay ni sila. Niya mao gi pagkakita nila na kong nigawas ko smotil gaagbay ko madre. Joke kaning gaagbay ko sa katong babae. May magla si Father. Mas scandalize, mamatay ang ilang pagtuo. Ay, Father siya. Di na kumusimba. Uy, di na kumusimba. Kaluon ba ng Father? Patay. Daghan kayong mamatay. Mana, mas may pag ako'y magpakamatay kaysa kamoy mga matay. Ingna dayon sana all. Kinibang pagtabang basta tong isig katao bahalag nagkalisod na ta, mauna siya'y pagbinuutan. Muna, kamong namalit og slat, mura rasad mo nagpatay sa inyong kaugalingong gusto, igpapalit unta na nimog pagkaon, igpapalit na nimog bagong gadget, gipalit nimog slots dire, pastang ninduta na, no? Daghan kayong malipay, kay imong gipatay ang imong kadaog, ang imong kahakog, maunang nakapanghatag ka og kalipay nganhis simbahan. Muna nga torong update sa atong slots, ako lamang sultihan sa Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation nga slots para sa National Retreat for Priests. Ang atong total nga halin niabot nag 6,491 ka slots. Pakpak na niya sa ato sang 10 slot challenge para aning Holy Pads niabot na sad og 200
37 ka 10 slot challenge. Pakpakya po. Yan naman tayo special slot nga HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth para ni sa atong karong foundation anniversary, September 5, 6,000 radi ka slots. Ang atong halin niabot na sa doog, 634 ka slots. Pakpak na sad. Nganong namakpak man ta? Worthy ba ta nga hatagan aning maong pagpaambit na di man kitay naning kamot para sa ilang kwarta? Gihatagan ta, malipay ta, gipatay sad nila ang ilang kaugalingon nga garbo or ilang kaugalingon nga kamaterialistic. Na lipay pod ko kay ang ato dinhing head sa pastoral council si Brad Boy Mantuha, mao sanay nagmugna gyud sa nagtukod aning atong simbahan karon. Naray ang asawa ang tuig naray asawa dire naray Sister Lalay ning istorya siya nako kay naa man ni sila'y eskwelahan din sa tuas Balamban kaning best Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation partnership niya sa TESDA. Storya may gabi pag-meeting na side bit ni namo nga sa una 500 na ang iyang estudyante nya niingon man ang TESDA nga pun-a na nako pag-andam og facility. So nag-andam siya bag-ong mga buildings, bag-ong mga rooms, hasta pagani dormitory nga mo maka-accommodate og 1,600 ka mga estudyante. Nya karon kuno ang naka-enroll pa didto 1,300 ka estudyante. Kuangan pa kunog 300. O naingon siya, matabangan ko nimo padre nga ma-announce ni para daghang mo pa-enroll dito kay anugon kay tanan. Full scholar man full free ba? 3 years ang education free educational allowance, free book allowance, free workshop uniform, free accident insurance. Pwede ni silang mga matay dito. Unya 3-year diploma program sa civil engineering technology, 3-year diploma program mechanical engineering technology, 3-year diploma program in agricultural and biosystems engineering technology with 12 resultants. Kana bang mga INSI ba? National certificate. 12 ang ihatag. Libre tanan. Daghan kuno kay dito mga minyo, mga gulang-gulang na kwintaka lang ninyo Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation. Tanawa lang ni sa atong screen atong ning gipakita. Tuan ni siya dito sa Luyo dapit sa Gaisano, Balamban. Nganong ako magining gi-special og announce kay daghan kog mga kaila nga ning graduate dinhi nga karon maayo na ang ilang kahimtang. Uban gani naka-abroad. Tungod ani kay why ika-afford? Kani ba programa man is atong gobyerno nya ni partner ang ato sa dinhing magtutukod nga si Brad Boy ug ang iyang pamilya. Ngano man para makakwarta at tingali usasad na panginabuhi sa nila. Pero ang ako nakita dinhi kanabitang ang nag-author aning maong balaod nga tagaag libre nga edukasyon ang mga kanang taong nanginahanglan aron ma-equip sila og makahimo sad sa ilang kaugalingong pag-uswag sa kinabuhi. Mao ni ang mga tao nga naningkamot pagbuntog sa ilang sala sa kahakog sa pagka-selfish o pagka-self-centered. Kanang kamautang mutan-aw ba sa atong palibot unsa kay ikatabang na kuani no? Ana. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna unsay akong ikatabang nimo. Sige. Ingna I offer myself to you. Ana ba? Oy, mga buangon kay tayo dihitag yun mutabang. Kitay magsigig pangayog tabang.
naa man gid tay ikatabang, naa gid oy. Pras dinis ato karon ana kining atong yuta nga nanagko ni daghan-daghan kay daghan kay mong nitabang dinhi nya kani sa mga tag-iya ning yuta dinhi nang hatag pud sila higayon nga mapalit nato di sa nato utangon kay nagkinahanglan man pud na sila kining atong pagtinabangay pagkadag nindutas resulta do na pag umaabot nga dagko nga mga proyekto unya kun magtinabangay ta makaingon kita praise the Lord, hallelujah. Muna maliwat unta tani Juan nga magbubunyag likaya nato nga maliwat ang Herodes nga nipatay og buotang tao tungod kay iyang gipanalipdan ang iyang sala. Patyo nato ang sala ug ato pagyong pakamatyan ang mga makasasala. Manindog ta. Mga igsoon, sayod kita nga ang misyon nato sa pagkapropeta magsasangyaw og magsaksis kamatuoran nangahulugan og kamatayon. Apan uban sa pagsalig sa Dios atong idangop ang atong panginahanglan ug moingon kita Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propitanhong misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsyensya nga binasi sa personal nga kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mobarog ug mosultig hustisya ug tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato hinuon ang atong pagtuo mutubo ug mulambo tungod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ingnan ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga na kanimo diha sa pangaman ni San Juan nga magbubunyag pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining mga gasa nga among gihalad kanimo, kanang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan ug nga iyang gisaksihan sa dako nga bertud diha sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag, nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha pa siya sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga tako sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw ang isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa way hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Juan nga magbubunyag, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo.
ipakita nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langitnon nangamoyo Ginoo, nga ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makailaon ta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung patyon ang atong sala, dili ang atong isig katao, labi na gyud tong mga buutan. Salamat sa mga taong buutan nga nipatay sa ilang sala og mipaambit sa ilang grasya nganhi kanato. So akong giingon ganiha sa atong holy pads nga slots alang sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, ang atong halin niabot na og 6,491 slots, anaa pay 93,509 slots nga available. Nya sa ato sang 10 slot challenge para aning holy pads in honor sa atong 10th foundation anniversary sa parokya, aduna na sadtay 237 ka 10 slot challenge nga atong nadawat, bali tag 1,000 pesos ni ang 10 slot challenge na po ka holy pads. Atong pakpakan ang namalit sa holy pads. Salamat kayo.
Nya kay naa man sad tay gamayng celebration sa atong 10th foundation anniversary, do na sad tay special slots na healing, strength, and spiritual growth na ihatag sa atong patron o sa Ginoo, pinaagi sa atong patron kon mo palita ning slots nga HSSG nga tag 100 pesos per slot. So 6,000 ang atong gibaligya na natay halin as of yesterday nga 634 ka slots, 5,366 na lang ang nahibilin or available. Ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat. So, may na makaapil kitag mga maayo din ni simbahan, bunga sa atong kamaayo. So usbon ako atong dasigon ang atong mga kaigsuonan nga mo qualify sa pag-eskwela aning mga technical courses nga gi-offer sa atong TISDA. Niya usa na niini ang naa sa Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation or BEST manitingaling ilang acronym na as Balamban. So kung doon na mo yung mga kaila, ipaadto lang dito. Libre ni tanan ang ila ang pag-eskwela o ang pag-sustiner sa pagkat-on for 3 years. Niya after that pwede pa sila mo proceed og bachelor degree. Punana na lang nag mga 1 year siguro aron mahimo na silang full-fledged nga engineers. Niya libre ang 3 years. Yahaya ana. Ug di pa ko pari mo eskwela na lang tingali ko diano para na ako'y kasustiner. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.